karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Sir Ian, anianay mo pa ni hapon, sir. Oh, okay ra ka din, sir. Ay, hala, napuno naman ang basurahan sa kinumot ko mga papel, sir. May mo bagdi ka mahilabot. Ibutan na akong bagaon niya. Sir. Labad ang sir. Labad. Visit ng bayana. At agad yung problema. Kaayong tukon, oy. Kinsay mong tukon, iyan. Pa? Tubaga ko. Kinsay imong tukon. Wa ba, oy. Unsay nabati nimo, Binoy? Kuan, sir. Doon na siya tukon, sir. Panuway. Ayaw naggandig panuway si Binoy. Pa? Bitaw, sir. Sir Ian. Loin ra ba kuno naong ang panuway ingon akong lula? Hilom da. Usura iyan. Kano sa maka maseryosos kinabuhi, ha? Nagtuo kang bata lagi hapon ka. Papa, labad lang akong Okay sa may dili maglabad ang nga giuna man nimong inom. Nahibag yung kang doon na kay trabahoon. Da, makalabad sa unang asawa ni mo. Oh, kano si Alexa may mong kontrahan? Tungkol kay... Tungkol kayo sa, ha? Kay gihatagan kanyang trabahoon. Kay gusto siya nga masalbar ang butik sa imong inahan. Mao ba na ang gusto mong mahitabo? Gusto lang kang magbanda-banda? Unya mo sunod sa kong katigayunan kung mamatay na ko? Pa, Sir, magawason ako, ha? Seryoso naman mo, oy. Alis ako diri, oy. Kung mamatay na ko, unsa may buhato ni mo sa kumpanya kung dili mo tunan kung unsaon sa pagpadagan, ha? Unsa man? Gusto ka nga hatagan ng tiga og kwarta? Unya, si Alexa nga kong bilan sa tanan na kong negosyo? kada ko binuang ko na pa. Dili na binuang iyan. Mao ginang mahitabo. Kung dili nimo seryosohon ang pagpadagan sa butik. Huna-huna. Dili lang butik ang akong negosyo iyan. May mga building tang gipabangan. May construction firm ta nga angay nimong dadon. Kung makapasar ka lang sa pagpadagan sa butik sa imong inahan. Ayaw kong pugsa sa pagbilin ining tanan sa imong ina-ina iyan. Kay kung mahitabo ka na, ikaw ang mahimong makaluloy. Timan ka na iyan. Visit. Visit. Binoy. Uy, Ma'am Beautiful. May sugo ka, ma'am. Wa man. May gawas pa si Ian? Wa, ma'am. Ang gilabhan ni sayang amahan ganiha, oy. Malasa lagi. Oh. Nya? Nga nang may katawa mang kabinoy? Aw, mura kong naluoy ba nga nahimuot po sa akong siriyan, ma'am. Kaya nga naman. Unsam day kibuhat sa kanahan. Ang unsa pa, daghan kayo kong ilabay nga papel kuno mo tog mama mo, oy. Oh. Ha? Grabe lagi daghan na sa kinumot nga papel so sa studio, ma'am. Oh. Kaya nga naman. Aw, nagtuon man ang imong anak. Unya, wa tingali magkauyon siyang gitunaan. Maong, sige komot sa papel. Unsa? Makalagot. Makalagot.
Sa umilo ko paghimog, proposal o project plano eh. Piset. Si Lira. Ay, salamat. Hello, Lira. Noon sa man ka. Wala lagi ka manawaga. Maayo ka nawag. Tabangi ko, bi. Sure, saan sa man? Sa paghimog report, ugma. Para sa bruha kong inaina. Nga dili naman ako magpatabang ni kita, Agnes. Ha? Oh, si Tita Agnes to, no? Sige. Manawag kong Tita Agnes. Okay, muanha ko ha. Mas maayo ba? Di ako sa studio. Laos lang dere. Oy, Miss Lira, ikaw na? Oo, ako. Nga nang misiga man ang mata ni mo, Binoy, may problema ka? Nga nang niamang kalariang, gabi naman. Tabangan ako si Ian siyang problema. Dili mahimo. Alexa? Dili mahimong tugawon nimo si Ian sa iyang trabaho karon. Hey. Hangtod ba din silang bay, imo siya gipatrabaho? Nalimot ka kung kinsa siya? Ako malimot oy. Anak siya sa kumbana. O kay anak man siya sa kumbana, anak-anak na sabna nako siya. Og busa, makalakaw ka na. Ayaw siya sa muka. Hoy. Tingaling nalimot ka. Wa pa ba ka makabayad sa mong sa nako? Daoroy, tabla na ta. Inyo bitong gihaso lang akong ginikanan. Mo nang gipabayad ta lang mo. Sige na, lakaw na. Di ko malakaw. Binoy, Hmm. palaktan na siya. Oh, Miss Lariang, alakaw na lang. Ayaw na napagsamok-samok din ni Miss Lariang. Excuse me? Wa ko magsamok-samok, no? Gusto lang akong tabangan si Ian sing gibuhat. Dili kay mahimong tabangan nimo siya. Iyan ang trabaho. Kinahanglan gikan siyang utok ang iyang himuong report. Busa, lakaw na. Dili ko. Lakaw na, Lira. Tito. Hi, Tito. Tito, ako na pagkita ng pagkaon si Ian. Kay nabisi man. Nakabati na kasi sulti sa akong asawa. Dili mahimong disturbuhon si Ian kay nagtrabaho siya. Og urgent ang iyang gibuhat. Pero... Lakaw na, Lira. Unsa man gyud ang imong vision, Ian? Anak ka di magsugod. Vision? Vision. For example, fashion with long-term value. Para sa uwi dito eh. Di ka ba yung nakulin niya? Okay, ayaw ka bala ka. Tabangan ta ka. Pero, ayaw lang pagsapa. Yes. Yes, tita. O, salamat kayo. Kini lang ang ibutang sa imong hunahuna, Ian. Kung dili ka gustong maadto sa imong ina-ina ang tanan ninyong katigayunan, kinahanglan mo trabaho ka. Gibangkong naman hino ning kinabuhi aoy. Duha naman hino may naglabad ang os pagtuon aning negosyo ha. Mao day ni ang mga pamaagi ning negosyo sa mga sinina. Sus. Hayahay pa mang nanindag saging ini. Ako ra magtutunlan ang magsakit sa pagsigig-singkit. Pero sawa naman ko dato. Ang tuso na lang yun ako. Kanindot ini mga sininaaw eh. Pero, kinahanglang magmugna kung akong kaugalingong design. Kinsa na? Daan pa ko. Nagbata ka pa? Wa pa ko makatug, uy. Nga na ko nauna sa mahitabo ugma. Unsa man ako ang isubmit ni iyan nga proposal, ha? Kuhaan eh. Unya, ingna siya nga imo pang tunan. Kung mula ka na siya, i-screenshot ang tanang gisubmit niya o gisin nga rin ako. Okay.
Human akong tanaw, ako kang sindan sa akong desisyon nga mahimo na nimong i-desisyon sa tubangan ni iyan. Uy, Ma'am Beautiful, nag-jogging di ay ka, ma'am. Jagi ka pa nagsanoy, para kusgan kung makakitag sukmagay. Uy, musukol kag sukmagay ni Sir Ian, ma'am. Oh, kung mapiki sukol gyud, pakapinan pa na akong pinaakay. Uy, Alexa, sweetheart. Ah, Si Binoy na ang mo drive nimo ha. Kay doon ako'y meeting atinan sa warehouse. Oh, okay. Binoy, ang pingi ko asawa, ayaw ka bala ka, Sir Ed. Way garas, bisan gamay si ma'am, inig pauli. Alexa, muna na ko. Oh, wala na kiss. Ito na noon, si Black na. Sabak Binoy, uy. Wa na mauso na mo, uy. Pag-ready na lang unya. Mga 7 tamang lakaw. Wala ka na eh. Wa ko na mauso nila ni Sir Ed ang kiss. Kuloin po doon. Binoy? Tana, manglakaw na ta. Wow! Say wow. Wow na lang kaadlaw ang akong pagpakabuhi. Binoy, Ay, andam na bang auto? Sir Ian, gwapuha ko ni mo, sir. Hangang. Mura magkag si Aldin, si Ma'am Beautiful, mura sa po si Catherine. Asang going, oy. Sa butik. Ug ang puting auto nga akong sakyan. Ug ikaw ang mo drive, ha? Pero ang puting auto man sa panggamito ni Ma'am Beautiful. Nya, ako sa'y mo drive. Lapagdungan na lang mo, oy. Okay. Dali na, anak. Usa anak? Ikaw, Kut. Anak man ka sa kumpana. Hindi mao nga anak na sabta ka. Dali na, anak. Maanak ka karong hagkanta ka. Ayaw taon, sir, oy. Dako ng sa, sir. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!